Kongresista Leandro Libiste, kini nibutyag mga higala nga sa gilag namatay na si Cabral kay nakakuha kog files ni Cabral sa wa pa siya mamatay. Karon mahigala na isyu na mahinuon eh. O karon mga kaigalaan ni ang mga higalay mga congressmen nga wa makauyon, murag na lagot sila mahigala nga nganong giutingkay pa ni mga kailaan ni Libiste. Ila na hinong gipagkasayop ron si Libiste mga sukit tig paminaw kay pagkuha kuno ni ining mao mga dokumento kining files pinugos kuno pagkuha didto sa DPWH. Ato ni tagag pagtagad karon butaga ha. Nganong maagi pa magpinugos, so may nakita sa CCTV. Ang ato ebidensya ba ni? Nakita ba ko sa CCTV nga naglayugay sila? Dito mga higala nakita sa CCTV nga dito si Congressman Libiste. Sa iyang pitsa nga giingon nga nangayo siya og files ni Cabral. Straight to the point. So kana mahigala klaro nga dito siya. Nya wa man sa maglayugay, ngano maglayugay man? Anyo sa man dito ngano kung maglayugay, ngano iagi pa maglayugay? Dili ngano di man pud ihatag sa DPWH nga kana public record man aday. Straight to the point. Public office man na. Ano di man na i-record, ngano di man na ihatag? O karon may galagi twist ang istorya si Libiste may sad